The Lord for His work. mga ison kung wala yam buluhaton wala tadri. So, I am already here sa ministry 2024. Kung unsa ito, e? Maupunay ako ng gidugayon Ken nagsogod ang simbahan 2000. December 3 year 2000 nagsogod ang simbahan. So sa 20 Tres kapin. Mga igsoon, ups and down. Grabe. Di ni mo ma-imagine ang mga panghitabo ba? Nga kung imong baybayan o balik, makaingon dyan ka, without the Lord, di good pwede. Di good pwede. Kung wala ang ginoo, kung dili siya ang nagkupot, namo sa ministry, di good pwede. Kay imagino ninyo, Iksoon, ako nalang habilin sa nagsugod. Kay wak pa man ako asawa, after a year pa man siya, nito nga. So I am the last man standing Amen. Amen. sa pagsugod aning simbahan na. Okay, Imagina ni mo, kung dili ang ginaw gakupot na ko, di wa na po gudri. Muna'y kalainan, iksoon, sa tinawag sa Dios kay siya may muslintin. So that is the the difference between the pastor and the members. Mo nga, na agyu appreciation and we are going to talk about mga reasons why we appreciate the pastor. Because to say I appreciate the man of God, you should know the reason why. Amen. You should know the reason why. Ang mga anak ma-appreciate sila sa ilang parents, they know why. Na mga tao nga mga achievers, so we appreciate them because of, we know the reason why. So if you really want to appreciate the pastor, you should know the reason why. In a biblical perspective. Dili tungod kay suodta, dili tungod kay kanang nindot ang atong relationship, No, kay na may magyud masuod tanan kay na maulawon. No, na may kana bitawng dili gyud. Dili mura siya og kanang introvert ba? Nga pagataw dili siya outspoken. Hilom ra siya pero naa siya ay concern. Ingon ana. So, dapat na ay reason gyud. Usa man yung mga reason mga igsoon, nganong dapat i-appreciate ang pastor. So dili ni tungod kay ako ang pastor ninyo, kundi dili tungod kay gisulti ni sa Bible. Naa ni nato makita sa pulong sa Dios makakigsunan. Number one, because he is given by God to take care of the flock. Amen. Walay lain tao gihatag sa Ginoo ninyo isip mga karnero para mo atiman ninyo. Amen. So dapat dapat i-appreciate ni mo nag-atiman man. So unsaman ang pag-atiman? So atong basahon ang Jeremiah chapter 3:15. Ari sa ta magsugo diri para ipakita gyud nato kinsa man jud ang naghatag sa pastor. In Jeremiah chapter 3 verse number 15, the Bible says and I will give you pastors according to mine heart which shall feed you with knowledge and understanding. So ang mga kapasturan sa mga kasimbahanan, dili na in town tao ang nagbutang, kundi ang Diyos gawas na lang sa mga simbahan nga minugna lang og tao. No, dili doktrina sa Ginoo ang ilang backbone. Ang ilahang gibarugan. Pero ang tinuod nga mga simbahan mga igsoon, ang mga pastor diha tinawag dili appointee sa mga tao. Amen. And that is why this church cannot appoint anybody here to go somewhere to start a church. Dapat ang ginoog yun mo yung mutsus ni mo, ang ato na yung mabuhat din di mga egzon is to prepare you. Buhan, pag nakita si Ginoo ang imuhang dedication niya unya nakita niya sa imo kasing-kasing nga ikaw loyal ka sa Ginoo then he he will send you somewhere siya gyud mo imo hatag nimo anang lugara what appointment dili. pwede ka iappoint within the church in any responsibility sa sud sa kanang simbahan pero kanang akoy mamili og lugar nimo brat ato ka dito brat ato ka dito kabantay mo mga men wa jud ko nag-assign ninyo brat ikaw dito ikaw dito pagampo mo sa Ginoo. Pangayo mo sa Ginoo kay siya na kaibaw mga kaigsoonan kung asa ang tao niya ibutang. All right? Ako wa ko nagpili diri. Kay ko ako'y pabut di ko diri. Ngano man, nagtrabaho og bipsa, tagbaw po, eh. na kog lupulapo oy. Na diin di na na, na na nako ni diri mga kaigsoonan kada pista sa una. Kay sa MIPSA, ang mga trabahante tanan, kinala na nimo ni mo, tanan ni mong katawhan, kaya nga no, manluod. Manluod, inigtrabaho na, di nakatag doon. Muna, inigsugo ni mo, di na dayon, maglangay-langay kay ang kasabaan kami man. Pag minus ang output, ang kasabaan kami. Muna, na, imog yung ating manon ang kuhan hala, tuon yun na mo tanan. Muna, kada pista, magkamang yung kuskahubog. Kena kenal imnon ni mutanan imnon. Ada tu inom, ada tu inom. Unia akan tapusan kamu atau nama misdagat atau nama mengatung. <laughs> pak kena sekian abuhi sa, eh. sa panahon nga panahun ngawalak pak Kristo sa aku kena abuhi. Pasalamat ko sa ginoo. Without me knowing it, ngan iya dekong dipilih para ane ngabuluhaton. So nagpasalamat yung ko, dako mga kaigsunan, because kung wala ko gipili sa si Ginoo, gitawag sa si Gino, maybe I am already dead long time ago. Kaya naman ko heart condition, dilim ang ligon akong kasing-kasing, o niya, kibaw na ka, pag naibisyo, masyurte na kinabuhi. ba diba? Pasalamat ko nga nahunong tutanan. Unya ang Ginoo mo nag-strengthen na sa ako ang lawas mga igsoon. Kagahapon nakuyawan ko oi eh, kay gilantan gahapon. Birthday na birthday nako, na Gihilantan ko nag LBM pa. Pasalamat ko sa Ginoo mo eh, nga siya ay naglig ba. Aw oh, okay ba if kwan kay nakabantay ko nga na okay akong lawas ganina pang buntag. Ginina buntag unya supposedly dili siya ma okay Kay mo ko itog basta Sabado, Domingo, wala na kong ana. Pero na okay man. O, di ba na, grasya na sa si ginoo? pa, salamat, ganda. If you are going to give your life to God, mga kaigsunan, and you are doing things for for the work of God, He will take care of you. I-take care dukas si ginoo. Wala na sikreto, mga kaigsunan. If you want to stay kanang young, Can I look younger? Serve the Lord. No? Kung gusto ka maniguwang ang imong dagway kaysa imong edad, go to the world. Go to the world. Okay. Mao na kani mga tawo nga giingnan si Ginoo diri sa Jeremiah, ang mga backslider ni in town. No? Mao ang verse 14 diha mga kaigsoonan dira na nato ipakita diri sa atong screen. Turn, O backsliding children, say it the Lord. Mga backsliding children, gipanawag sa Ginoo, ingon ang Ginoo, I will give you pastors according to mine heart to feed you with knowledge and understanding. So, naay trabaho ang pastor pakanon ang mga katauhan sa Ginoo. In Acts chapter 20, mga kaigsoonan tanawa, unsay instruction gihatag ni Apostle Paul diri para sa pag-atiman sa katauhan sa Ginoo? Para makasabot mo ba nga ang inyong i-appreciate, ang ayan ba i-appreciate? Acts 20:28 to 30. Kaysa tinood lang mga egzon, delete na ng pastor, deserving sa appreciation. Mona, to be fair, mga kaigsonan ikaw mismo may mutanawan ani Acts 20, 28 to 30. The Bible says, Take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers to feed the church of God which He hath purchased with His own blood. So ang tambag ni Apostle Paul ang yang instruction sa mga pastors pag pagbantay sa na kinabuhi kinahanglan ang imuhang kanabitang kinabuhi mapuno sa giya sa Ginoo kay unsa may imong itudlo kung ikaw mismo wa kay giya Mabitaw na usa sa requirement sa pagkapastor mga kaigsoonan pamilyado ka Kay unsa man nimo pagtudlo sa mga pamilya nga naa sa church if you yourself don't know how to take care of your own mo nindot yun nga minyo. So, naay responsibilidad ang gihatag sa gino uh, sa pastor. Karon ang pangutana, nahimo ba ni sa ibang pastor ni mo? To feed you, ingundilit, over the which the Holy Ghost hath made you overseers. So nakita ba ni mo ang pag-oversee sa imong pastor ni mo? gigaidan ba niya sa imong kinabuhi nga espirituhanon gigaidan ba niya sa imong kinabuhi sa kanang pagkinabuhi aning kalibutan amen. mas may eh, ni maklaro na ba nga ang ah, ayan ba jud ko i appreciate pero pangutana ni sunod ba mo sa iyang giya <laughs> mo uban wa kayo ni amen kay nakaila naman sa ilang pastor nga na follow up question ba? Nagiyahan ka? Ang pangutana, nagpagiya ba ka? Kamu na itubag, anak. Pero di na makaapikto sa ako at ah, to be appreciated because it is not my it is not mine to decide whether you follow or not. Amen. To feed the church of God. Gipakaon. So, gipakaon ba mo? Nangaon ba mo? Kay kung naatay pagkaon pero di ka mukaon, maluris ka gihapon. Kay Kaya nga man nga ati manuna, because you are purchased with his own blood. Importante mo nga mga tao para sa Dios. And that is why anak mo ka importante gitagaan gyud mo og tig-alima ninyo. Huwag na ang pastor, mga igsoon. In verse number 29, For I know this, that after my departing shall, shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Maon ang kinahanglan, palawgan yun sa Gino, paligunon yun sa Gino, ang mga katauhan niya, tungod kay, muabot ang panahon, naagyoy ka ng musod, diya, aron, kunis-kunison ka, para gubon ang imuhang pagkalang pagtuo sa Dios para gubon ang imong kinabuhi og di nakamapuslan niya mo nga si apostle Paul ang imong job is to strengthen the people of God because one day ingon ang Bible mga kaigsoonan grievous wolves grabe na imo abot in verse number 30 tanawa also of your own selves Shall men arise, speaking perverse things, to draw away disciples after them? So mona nga ang pastor na nang kamot og tudlo maga na agian lang nagian, nagian. Wakman kay usay kaning magsigitag panudlo, pero wak na togi, wak na togi kwa ngipitaw kanagikinabuhi ang atong itudlo. mo na makita ni ang mga pastoron daghan na kayo nga na og doktrina mga igsuon yeah. kay bisan ang mga pastor target mga igsuon sa kaaway mo giklaro diri also of your own selves hasta sa inyong kaugalingon dapat magbantay ka because men shall arise speaking perverse things to draw away disciples after them. Imagino na ni mo, so kung ikaw ang yawa, kinsa may mong, kinsa may mong biktimahon, ang kanang nagsunod o ang nagpasunod? O ang nagpasunod, kay para, grupo na na siya. Di, madali ang trabaho. Muna'y gibuhat sa yawa ron. Muna, daghan na kayo mga, mga preachers, nga lahi na ang ilang doktrina, na lahi na ang ilahang baruganan sa kinabuhi, mga kaigsunan, dili na baruganan sa ginoo, mo ilahang gibarugan. Because, wa sila nag, kanang nagmaintain sa ilang responsibility. Ako gingon, dilit na akong gingon, dili na nagpastor. pastor. Worthy of appreciation. First Peter chapter 5, 1 to 4. The elders, Which are among you, I exhort. any elders? Pastors. Pastors. So, dili ni mga idiran na sa simbahan, oh, Mga pastor ni. The elders which are among you, I exhort. Who am also an elder, and a witness of the sufferings of Christ, and also a partaker of the glory that shall be revealed. Tanawa ko sa gisulti sa mga elders, feed the flock of God which is among you. Not only that, taking the oversight thereof, not by constraint, but willingly. Not for filthy lucre, but of a ready mind. Dili kay pangwartahan ni mo ang tao, kundili mas tabangan pa ni mo nga makapang, maka, makapanginabuhi siya. So ay trabaho mga igsoon, feeding the flock of God. Taking the oversight thereof. Mo na maguol gyud ang pastor mga igsoon nga natudloan ka pero dili nimo magamit tungod kay wa kay panahon. So meaning sayop ang imong kinabuhi. Sayop ang mga choices nimo sa imong kinabuhi because what is given to you paninglon kas Ginoo. Na magani siya giingon much is given, much is required. Kaning mga lesson nga na na kon nato tungod kay gihatag sa Ginoo nato paninglod tas Ginoo ana mga kaigsuonan. Mga command mangguni ang gihatag sa Ginoo nato. So something to do. So nakaybaw na ka buhaton non nimo pero wa nimo na buhat tungod ang problema nang inabuhi magugga. Unya para nimo reasonable kay na Diba? ba? Mo na imo iingon sa imong pastor, pastor. Sabta pod mi pastor, oy wa gud mi dato, pastor. Kung magsigi na lang mig yampungad anang kanang imong gisugo namo. Unsa may imong kanon ikaw? Unya pakanon on nimo, pastor? Oy sulti antaka di sad na mo itrabaho sa pastor, ang ipakaon sa pastor nimo pulong sa Dios. ...og ikaw ang mapakaon gani sa pastor para sa iyang tiyan. Are you listening? Ingon ana na mga kaigsunan kay kung among gi amo kang gi ingon pa ni Apostle Paul yatiman ka namo spiritually wa ba mi right to reap your carnal things your earthly things your material things amo na ingon ni Apostle Paul ha So taking the oversight mo na ayaw mo kalain kung tudloan mo sa pagpanginabuhi nga insakto. Dili ka ng pagpanginabuhi nga ang kalibutan na makapahimos, nimo ni mo. O nagtuo ka nga ang kalibutan, gipangga ka, kay giswilduhan ka, kay gitagaan ka, opportunity, pero wa na ka nagmind, mga kaigsonan nga nahunong na ka sa pagpangalagad sa Gino, nahunong na ang imong panahon, mga kaigsonan, sa pagtudlo sa pulong sa Gino, kay nabisi na ka somewhere else sa imong kinabuhi ani kalibutan na, na kay mao na ang imong gitan-aw nga panginabuhi. Remember ha, wa ka nabuhi sa tinapay lang. Amen. Apan sa tinapay og sa pulong sa Dios. Amen. So kung biyaan nimo ang pulong sa Dios tungod sa tinapay kulang imong kinabuhi. Mao na kinahanglan na imong oversight nimo kay masaag man ka. Amen. trabaho sa pastor, to oversight not by constraint but willingly not for money's sake but for a ready mind Amen. so dili pasabot mga kaigsunan, tudloan mo kay para mo dako ang offering pero ang tudlo mga igsoon dili ingon ana ang tudlo kinahanglan makat on kag offering para ang gino ipanalangin ang kasamot dapat ang concern good is for the people of god Amen? So, kung ikaw nga nag, nag nakasabot ka sa pulong sa Ginoo, nagkaton ka, dili sa kamu na hunag dautan sa imong pastor kay Gisugo, rana siya. Para tudluan ka. Amen. Di ba ni pulong sa pastor, pulong sa Dios ni? Gipatudlo sa Ginoo sa iya mga katauhan para ang katauhan sa Dios mulambo ang ilang ginabuhi. In verse number three, neither as being lords over God's heritage. But being in samples to the flock. Ang kinabuhi is a pastor, example para ninyo. Amen. So kung nang, nagtan audiyo ka, nga kane ako pastor, gihatag ni gino nako, mugiyan ni nako. So kung unsa magani, ay tudlo nako, nako nagkahimuan sa kung kinabuhi. Karon, mga ko ninyo, maubanay na naitabo. Oh, you have something better. Di man ni eh, mga exon. a competition of who knows more. This is God's word. Amen. This is God's will. Daghan na kayo na itabo sa mga tao, mga kaigsunan, nga dili sila kasunod silang pastor kay daghan kayo silang kinadman ang kalibutan na. Pero ang ending, yes, possibly nakakwarta sila, But they don't have time anymore for the Lord. Kay ang kalibutan, the more money you have, the more miserable you will become. Did you forget? Sa sulte sa Osaka, kanabitang matawag nato ng dato icon sa Philippines. Pero daghan kesa ng mga buildings all around the world. Ang yang gisulte. Wana siya panahon para niya. His life is miserable. Kano man? After meeting, meeting. After meeting, meeting. Wana siya panahon siya pamilya. Ay ang pamilya na ikwarta pero bungkag. Tanawa na mga dato ang kalibutan ng mga egzon. Kano man ilang kinabuhi kwarta ba? They have the money but they don't have the family. Kay mo ka man na maguba? Tungod kay ang family is the institution nga gitukod si Gino, number one. Nga institusyon na. Gubo na si awa. Ang gobyerno, kita pa mo gobyerno nga harmonious kayo? Wala sad. Kay nga naman, na nga gitukod si Gino, gubo na si awa. And the third institution is the church. Maglisud lang siya sa church because it is the body of Christ. Maglisod siya o glumpag mga eksyon, pero ang gobyerno nakuha niya. Daghan na kayo. Sukat pa na sa una, panahon ni Nero, Herod, mga eksyon, mga leader. Nga mga yawanon ka iskren, makita na to ang judges and kings, makita na to kisay wicked kisay dili. Pero naagyo penetration ang yawa. Sa church, maglisod siya. So, ato siya musod sa mga mga membro sa simbahan nga dili niya iyang i ba i niya niya iyang iyang linglahon mga kaigsoonan pasilawan niya sa mga opportunity sa kalibutan unya ang Kristohanon kay magsige lang hinuktok kabantay mo ng mga Kristohanon sila panampiling kabantay mo ng mga Kristuhanon, nga Before the service, abtik kayo during the service maluya. <laughs> Abin ni mo gni basa sa Bible? <laughs> Nya nahuman nagbasa, wan wa ka wa kahangan? <laughs> Nakatoog di ay? Oh, nindot kayo? Nindot kayo in fellowship sa <laughs> sa ginoo? Natulog ka di ay? mo nagitagaan ka og magbantay ni mo. Amen. But the pastor should not be the Lord over God's people. Gibadlong yun na, mga kaisunan sa Gino. na nga makita ninyo, abot lang ko para ninyo nakapasar ba ko ano How am I to you being your pastor? Na, kung manugo ko, wagas ba? Na, nakasuway na ba mo nga, nagkamang-kamang mo sa pagsugo na ko ninyo kay grabe si Pastor Nogo eh. Kay narabagod bagod kay madunggan, kay wala na klase ba manugo ba? Pero muna nagbantay dyan ko mga kaigsunan, kay naamag yung lagda Dapat dili ko, abi kay pastor ko, yanu-yanuhol lang po taga sugo, no? gamitong tikag, unsay ako gusto nga ipabuhat sa imuha, pandaya to mong balay. <laughs> Wala gyud na nita boy. No, salamat ka tong pagbalhin namo. Daghang kay ni Tabag pamintal. Amen. Salamat kayo. Pero never gyud magakaigsonan nga mura ka gisugo nako tungod kay ulipon ka kanako. No, naka ba mo nga giulipon ta mo? Gabi kay ka pastor oi, eh. kusog kay ka persuasive kay ka anang imuhang kuan. Eh, kaayuhan. Ka, tingalong, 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 para man na si Dapat pungsyon yun na kay kahit tika, kung mahimo pa, tingalong tika para si kaayuhan, Alright? So, dili pwede di maglord over God's heritage? Apan example siya. So, kani kinabuhi na mo is a very, kanang kuan, is a very present example para ninyo mga kaigsunan kundi diin migikan o kunsan saan na may karun, that's how God guided us and that's how God wanted us to guide you. Kay kinahanglan mo tag visual aid. Hello? So, para ang atong kinabuhi available ta para sa Gino. So, dili pwede nga magpagapos na siyawa mga kaigsunan nga nangaon tagpulong sa Ginoo dire unya pagkahuman ang yawa mo na to afterwards. Di gina pwede. In verse number 4, and when the chief shepherd shall appear, ye shall receive a crown of glory that fadeth not away. Tanawag unsa ka importante kaning kaning buluhaton nga gihatag sa Ginoo. Makadawat good make award good. Kung among atimanon ang katawhan sa Ginoo, ing ana mo ka importante? Nalimad kag ang pastor mutuman sa gisulti sa Ginoo mga igsoon unsay unsay among madawat gikan sa Ginoo crown of glory Amen. crown of glory so kung ang Ginoo nagprepare nag appreciation for the man of god mao na do na po yung appreciation may tabo sa simbahan ng Ginoo gani nagprepare pero mao lagi eh. Ato sa ning subayon. Kung nahitabo ba ni? Nabuhat ba ni? Sa man of God. So the man of God is given by God to take care of his flock. Mga igsoon. Number two, because of the sacrifices he made for the flock. Walang mo kaibaw sa mga sacrifices behind the scene in front of the o, sa performer pa in front diha sa curtain mga kaigsoonan diha ninyo makita ang performance sa performer unya lingaw kay ka unya uban manaway pa uy unsa sa, sa man to pero wala ka kay baw sa pagpractice ana no ang uban pagani na balian na balian, na sama dingon ana na, na, na pasmo tungod sa si sige practice unya sa diyan gi perform na hinawayon kay ka. Wa kay idea giunsa unsa nila pag practice. Amen. Kabanta no mga drawings karon nga gipang post nga pagsaka niya dito sa iyang victory pagkadaghan ng tunok mga igsoon diha sa iyang gagian unya ang nagtanaw dito na I can do better. yon ana. Ang wa niya nay bawi unsay gagian aton niya before siya nakaabot dito sa iyang victory. Amen? Tapos mga drawings, makita na to mga egzon nga, gimaymayan niya, iyang gimaymayan, ang nasamad lang, natusok, o kusang kakutsilyo. Unya, ang, ang pastor nga nagmaymay, pagkadaghan ang target, nila sila yun. Diba? Tinuod yun na, mga egzon. You do not know the, the burdens, the pains, nga giatubang sa man of God, but He still give you counsel, care, prayers, talan, gihatag. Tungod kay mao'y iyang responsibilidad. In 2 Corinthians, makita na ito si Apostle Paul, mga Iksyon, Ugmao po ni ang mga mahitabo sa mga pastor nga gitawag sa Ginoo para atimanon ang katawhan sa Dios. Chapter 11, 23 to 29. sa Bible, Are they ministers of Christ? I speak as a fool. I am more. In labors, more abundant. In stripes, above measure. In prison, more frequent. In death, oft. Tanawa ang na experience ni Apostle Paul. Daghan kay mga tao nga nagreklamo, daghan mga tao nga nag-complain, pero niyo si Apostle Paul, ang inyong gagihan, labaw pa ko. Tanawa sa simbahan, mga egzon. Tanawa, unsa ni kaparihas. Daghan kay mga complaints, madunggan ni mo sa mga member. Tungod unsa nakita ni mo diri. Unsa imuhang na, unsa imo nadunggan, unsa imong feel, na feel ni mo. But you do not know the sacrifices yagibuhat gibuhat sa pastor. Wala pa tingali mga pag-antos nga nagian ang mga membro diri nga nilabaw sa naagian sa sacrificio, nga gibutang sa pastor sa buluhaton In verse number 24 of the Jews five times received I forty stripes save one Thrice was I beaten with rods once was I stoned thrice I suffered shipwreck a night and day I have been in the deep in journeying, often in perils of water, in perils of robbers, in perils by my own countrymen, in perils by the heathen, in perils in the city, in perils in the wilderness, in perils in the sea, in perils among the false brethren. So, that why came a dangerous time. E it's Apostle Paul. And the same thing, said not sa karun. Grabbing among mga porsyo, mga, mga points sa kinabuhi sa pastor nga na-endanger niya kinabuhi for the flock of God. Ang nakasabot, Ragyod Ani, ang pamilya sa pastor. Kay kita, makita ramanta, kung naatay trabaho on sa simbahan. Nagsimba ta. Nay worship service. Pero ang pamilya sa pastor, maogyo'y nakafeel ani mga igsoon nga kung nakakuyog pa mo, diha ninyo makita mga kaiso na di dahil nilalim di ay kinabuhi ni Pastor. Nga kung butangan o kamera mga kaiso na 24-7, nga magtutok yun ba sa Pastor ba para an sa mga mimbro unsay gibuhat sa Pastor para sa simbahan, diha makafil, yun mo nga, uy, dapat ready natong i-appreciate ang Pastor not only on his day. but every day. Dili na tungod ninyo, mga Ikson, kundili tungod na kay ang ginoo, mo'y nagtawag anang anang tawhana. They are doing it for the Lord. And that is why it doesn't matter who you are, it doesn't matter badlungon ka o dili ka badlungon, di kyo na matter sa pastor, mga Ikson. Ang pag-atiman sa pastor, sa mga katawhan, sa ginoo, dili matter sa imong batasan. Mona ko makabantay mo grabe ning pastor no bisag gi daot na bisan gi away na bisan gi na ang tao nga nag niya iya gi tagdon Well that is our calling Mona pila pinaka nindot away yun, ang pastor Pero mo pay pinakapait pait kay ang Ginoo may mo fight nimo Ang Ginoo may mo bunal nimo Mo na di sad mm -hmm. Hoy ayon na lang wala, ayaw na lang, ayaw na lang try. Mga igsoon. All right? So, niwan si Apostle Paul, daghan mo mga complaints, pero wala lang mo kakita kung unsay giagian ako. Wala mo kay baog unsay mga sacrifices nga akong gihatag. In verse number 27, the Bible says, In weariness and painfulness, in watching often, in hunger and thirst, in fasting often, in cold and nakedness. In verse number 28, Beside those things that are without, that which cometh upon me daily, the care of all the churches. Tanawa, Beside of all those things sa mga sacrifices niya, ang iyang pag am, ang iyang ang iyang care sa mga churches nagpabilin mga kaisunan. Mona na nga bisag unsang mga sacrifices makita ninyo. If you want to know some of those, you talk to my wife, you ask her. Unsa ni mga sacrifices anang pasto di ay na, nato di ay? Ah, pangutana na siya. Mga isuon, Pero ang care sa pastor ngadto sa mga kasimbahanan, ngadto sa simbahan nga gitugyan sa si Ginoo niya nagpabilin. Mao ra giingon ni Apostle Poldri the care of all the churches. Who is weak? And I am not weak. Sabto na to ha? Who is offended? And I burn not. O sa may ipasabot ni Apostle Paul, kayo mag-ingon nga, At yaman na may pastor kay weak ba mi. Ngunit si Apostle Ako di ay dili ko weak. Muna bisag-bisag ang pastor na siya kanang kahuyang pod sa iyong kinabuhi. Pero andam siya nga mong ligons sa mga tao nga nagkaluya. Andam siya nga mong encourage, but challenge, bisag bisag bukat na kayo ang ang giatubang niya sa iyong kinabuhi. Mga kaigsunan, magsig challenge atong gigotong, bisag siya gigotong pod. Padayon lang ta. Sige, challenge ato mga tao nga nai kasakit sa ilang kasing-kasing bisag -kasing ang iya kasing-kasing piting atana. na. Ang pastor dili magpahaba sa mga membro. Dili mangita o kanang side ba nga church, looy e, kay ko church, oy. E. Kung kay bawa pa lang mo church. O karon ra mo tingali nakadungog ani mga kaigsoonan pero sa atong sa atong every kuan na to dire preaching na to dire tanan gyud ug unsay gusto sa ginoo may bow ana to pero sa man, pastors sunday madron mo na to naisgutan ang pastor na apoy weak side ni mo na sinyo sa apostle paul and i am not weak Usay ma-offended mo. May na, grabe na-offended ko eh. Uy, ang sabay pasabot ninyo. yung si Apostle Paul ha, am I not burned? Sobra pa sa offended? Nasunog na yun? Pero, gapabilin lang gihapon sa pag-challenge. Muna yung nakalahi, mga kaisunan. So, atong hinumduman, mga kaisunan, na dili lang ta tamagsigig tutok sa atong kaugalingon gud. Pasalamat ka nga naay gihatag sa si Ginoo nimo nga atimanon ka. Mo na ini si complain anang imuhang kanang kawadon ay kanang imuhang na no, nakas kawadon kay wa ka pagiya. Ang Ginoo mo giya mong good He will guide you to where. Na katong diri gagahapon. He will guide you to where? Victory. Alangan asa kagiyahan sa Ginoo At sa kapildihan dili adto jud kagiyahan niya sa kadaugan so if you think that you are not victorious today because you did not let God guide you o, ngano wa ka nitugot sa Ginoo kagiyahan ka wa ka naminaw sa imong pastor because you know better Mala ako mag ko mga gigsunan nga naay mga membro nga di gud ka mao magpa -counsel. Ah, di ko mo, ni Pastor o uh, ima, ta. Noon sa ka mo, gani, gitagaag kang Pastor para na kay kaisgutan. Kaya kamo magpastor po mo, kung naay sa mga tao ninyo, ayaw ipasa ngadto sa lain Anhara na ni mo taman. So, pasalamat tas ginoo mga kaisunan nga kanang naay pastor, na, yun, na ay, gihatag sa si ginoo na kay Kaya, mag wa, magdi, magigit pwede wala tayo pastor, na magigit pastor yun. O karon ako nagibutang sa si nga uh, nagpastor ninyo. Ayaw mo sige og secret-secret diha. No? Laliman ka? Nakaybaw na tanan nagpastor na laywa. Mas nindot daw yun like, ikaw gawin mo istorya. Di ba? Para makaunselan ka ba? No. Kanang musod ka o kanang, for example, kami nyo, on, uy, kinanglan kay kagiyas pastor, eh ang giya sa pastor, maunay mo, mo pave sa imuhang kanang padulungan sa, sa, married life. Importante kayo na. Muna nga kinanglan, musurod kita sa mga plano o kanang mga kanamitong instructions sa Gino. Muna si Apostle Paul, ato makita pangay kaiksonan, kung unsa ka grabe ang iyahang ah, pagsakripisyo sa church o maupo na ang mga pastor karon. Without you knowing it. Sleepless night. deba. Wala mo bao sa mga, mga dreams gi give up. deba? Sa mga gustong buhato namu as family. Pero we will not do it because of you. Places that we, we wanted to go and stay there for long, we cannot do it because of you mo na among gipangayo that we could rest Nine months nga maka rest me kay para di sad ma kwanba. dili sad ma sentawagan ma burn up ma burn out ma exhausted mo nga kinanglan magligon na mga men mga ison diri so because of the sacrifices nga gihimo a man of God for the flock. That's why there is an appreciation. And number three and last, because he is worthy of double honor. Mo people kaganina. Worthy of double honor ang ginoo mismo ha? Pero di atonik Tanang pastor ba worthy of double honor? na ay requirements. Na ay requirements. Wala, na ito'y siguro o kung worthy ba na imog pastor sa double honor. In 1 Timothy, mona ni simbahan na, fair kaita mga egzon. 1 Timothy chapter 5, 17-19. In God's Bible, in verse number 17, Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially They who labor in the word and doctrine. So, nice special mention, no? nag labor gyod in the word and doctrine. So, kumustao na to, how is your pastor in that area? What did you learn from him? Regarding sa word and doctrine. What did you learn? Asan naman mo dapit sa inyo Christian life. kung banggaan mo og mga Pharisees na di ba mo mapalid so usahay, makalimot na magod mo na na mga membro nga makakaton sila ila nang gamiton to fight against the knowledge of their pastor oh na, na po na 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 po na diri sa atong simbahan naghimo-himo na sila ilaha dito kay kamao na sila well okay lang at least no kung man sila na to, at least si Kristo gapon ilang giisgutan dito. So okay na na, wala nay problema ta na. Di ba? In verse number 18, the Bible says, "For the scripture say it, thou shalt not muzzle the ox that treadeth out the corn." And the laborer is worthy of his reward. So sama sa usa ka ox nga nagdaro ayaw kanang higti ang iyang baba tuguti nga mukaon siya anang mga nahabilin diha nga mga makit ma magian niya nga mga bunga no o kanang mga mga abot tuguti nga mukaon siya kay worthy siya na. nay uban ang mga mag -uuma gikaon sa kabaw ang akong kanang ang mais gibunalan ng kabaw kung kasulti pa lang kabaw nitulok na gwa nagdaro Buti kayo na mo badlungon. Kung mukhao na sa kanang ilang imong tanom, ayaw kayo nagbadlunga. Ay lang sila ipakaon tanan. tayo bahin ta ila, kabaw. Kabaw, bain tayo ta kabaw kay Kabaw biyak ka nga mukaon puggo. Abi ni mog ikaurah ang kabaw. Kabaw sa kumukaon. Kini <laughs> usay ay kini kabaw pod sila ray kabaw mo So sabot-sabot lang. Dai in instruction mga kaigsonan. The laborer is worthy of his reward. In verse number 19 against an elder, receive not an accusation, but before two or three witnesses. Di man kami yung kanga, pastor is double honor. Yan kadungog ka, hey, pastor ko oh, Nalain din ka, na double honor nimo. Eh Yan nakadungong lang kag istorya ni Marisol o ni Marites. Nausap na din tanaw sa imong pastor mo na pagkahibaw nga ang pastor worthy of double honor? Two or three witnesses, imo i kwansad i double imong research. <laughs> Before ka mo decide diha nga kuan tinuon o sa nimo bag tinuod ba na. Mo ayog dawat og accusation. Mo to, dito sa somewhere sa Manila mga kaigsonan ay pastor dito nga kontrobersyal kay ang kinabuhi. Mga pastor, tanak na kay staksi. Ilang gichismis ang kana nga pastor. ingon na yung taxi driver, nandahan kayo, pastor ko yan. Nandahan kayo, pastor ko yan. Nauwawin tao ng mga pastor. Di ba? di digud na kuan kanang amping gyud ta mga kayso na ayog gyud og kuan ayog dawat di kay kung kuan pa to kung wa pa to ibuot tong to mo ba ay pastor biar anak ko ingon ano den na siya di ayo ibong sa asa man inyong simbahan balin ko balin ko sa inyo wala do not receive any accusation against your pastor amen? amen? so Tanawa, sa 18, ayaw pugni ang pastor sa iyahang pagkaon sa abot. So, naigi alat ang ginodiha para kaunon sa pastor. Unsa ano sa mana? Tights. Tights. So, kamong mga dili tighter, gusto ninyo ang inyong pastor mamatay. Kaya man nag-i-assign sa ginoo para kaunon sa pastor. Oh. Mo well, hindi mo ka-appreciate sa inyo, Pastor, kaya gusto naman ninyo matigok. Hindi mo muuli sa tides good. <laughs> di ba? O niya, dahil kayo mga membro, nga masig panaway nga, nung sam lugar, <laughs> o kanang Pero dili mo offering. Reklamador kayo ba? Pero wala ka offering. Ibutang ng imuhang reklamo sa imong performance. tanaon nato mag-match ba? Tanaan mo, inga na ba? Wala, before ka, magsigig complain, magsigig kuwan. Imo, tanaan usa, mga kaigsunan. Kung nag-match ba na ang imong reklamo og imong kanang performance. Okay? Now, paatras ta. In verse number 17, atong balikon the elders that rule well... The elders that rule well be counted worthy of double honor. So what about those pastors that did not rule well? Dili, really worthy of double honor. Yan na, Rago So, sama man, ipadayo na to Appreciation Sunday o Kamong may nakibaw kung nabuhat ba niya sa imong paston, so kamo na'y mag-igo, ane? Ipadayon nito, paston. oy na-order ng lechon, paston. <laughs> Naluto na mga pagkaon, paston. Uy, ipadayon din nato. Kaya kung maingon ta nga, di ipadayon, o sige. Ikaw man, ane, mangulit na ta. Wala na kaon. <laughs> Ah, o, tigali, ipadayo nato kay na-ready na tanan. Kana mo, sir, na akong kamutan, mga egzon. Muna na ako'y daghan sleepless night. Magtuon d'yon. Ako yun ang huwaton o um, unsay ipatudlo sa ginoo. Dili ko magbutbuot, mga kaigsona. dili ko magtanaw kung gibuhat nila. Mga sinibuhat nako ako diri. Ang gusto nako ako, kung unsay gusto ipabuhat sa ginoo, mo gibuhaton nun It doesn't matter nga mugawas ta nga lahi. Oh, Ambot lang ko nakadungog na mo mga kaigsonan, mga pastor, nga ay mga membro pa resign trabaho. Nakadungog no? Tagaan magigag trabaho gani? Nya ikaw man nakatrabaho na ka, magsinag yaw-yaw ngadto sa iyang kaubang mga pastor na koy membro, pastor. Pagkabagaag naong pastor. Sawa so, pa trabaho na magpa-pray request. Gitabangan ta na ako. Sige pangita dito trabaho para niya. Nakakita ko ako kay na to pang-apply na katrabaho, pastor, di na mo simba. sad <laughs> Reklamo ka pa ikaw man gigahatag trabaho? Dili ra mo kadungog igsuon nga ang pastor dili approve yun og job. Because sa panahon pa sa mga Israelites, They are kuan sila kanang sila job order per me asaman Egypt. Di ba? Unsa ba? sa Ginoo? God led them out from Egypt. Unsa may reason? Because they cannot worship God. Tanawa na mga empleyado karon, maka-worship ba kas Ginoong tarong? Ha? Duna ba kay freedom to choose? a day to serve the Lord. Wala. Nag-agad ka sa imong free time. O niya, kanay imong free time, pa siya mag-ilog. Ang imong suroy, ang imong unsa pa niya, daghan ka ayo, imong mga kapritsos kinabuhi. Asa naman ang pagpangalagad, gino? You know? Wala. Muna, ang gusto sa you gino, know, gawas ka. Diha sa imong Egypt. Asa man imong Egypt kanon? Asa makana ka priso karon, asa makana ka pugngan karon, kinsa may nagpugong nimo karon? Get out. Ni ni ka nga, uy, sa so, ora ni akong giskwelahan nga mo ni gamiton. Mga kaigsoon pasabot ba ana, abi kay na ni na nimo din na lang kagamitan na siya para ikaw moy amo. Mo na giyahan yun mo, i yun mo. Because what matters most in our life? It's not how much money you have sa kalibutan And siya at the end of the road magpangout day sila silang o di man diay kwarta makapalipay staw digud digud kwarta wala mo mga kaigsoonan do not run like the world do their their race we have different race to run Kung gusto jud kang makaabot ka sa finish line nga malipayon, achiever ka, gipakpakan ka sa mga witnesses dito sa langit, mga kaigsoonan, run the race nga giset sa si Ginoo. It is not running after money. It is running after souls. And money will run after you. ang ng Ginoon, I will command the blessing to run after you. Muna, nindot kayo. So, if ever you are unsay gikuha nimo arkitek ka engineer ka mga kaigsoonan dili ikaw mo atong mga waka eskwela nya lipay kay mga engineer kay na nagud trabaho ikaw ta tumoy kuan amo ikaw na mayon nagpaubos diha so mo kita nga mga believers inumdumi ha we are the few people in this world ang mga unbeliever, mo ito gitawag sila daghan. Di ba? Asa makadapit dapat? Dapat ikaw mo'y amo, kay Fiora na sila. Dapat dito ka mo apil. Hello? Mayroon na pastor na tao may pobre sa imong una una Anak ka sa Ginoo. Kinsama na siya hari, hari sa tanang hari, tag-iya sa tibuok kalibutan, alagari ragod? Alagari ragod? Daga na kay story madunggan na to mga igsoon. Ngagikan sa pagkapubre, Henry C. Gokongwe. What about we? Are we rich? What about us? Na, huh? are we rich? No. No, we are not rich in this world, ha, in the sight of men, in, in what we are having today, di kita makakonsider nga rich ta. Katong dili anak sa si Ginoo, ano nakaya nila? Kita anak tas Ginoo, ano di man nato kaya? nganong dagha makay makita nato Kristuhanon nga namatay pobre gyapon. Dili na kuno dili na siya. Di gyud siya sala sa Ginoo mga kaigsoonan because all the privileges gihatag na niya nato. Get to know how giving. Get to know how soul winning. Get to know how to be a manindot na kinabuhi dili. But the problem is you did not choose those roads. You run your own race. You are running with the world, and that is why the ending of your life. Ula. Amen. So atong i kanang ibalik sa ginoo ng atong kinabuhi mga kaisyonan na kay pastor pag sa imo pastor unya work with your pastor. No? So sa inyo tanaw, Nakapasar ba inyo pastor? Amen. Yan, ni-take care ba siya ninyo? Amen. Ni-take care ba? Amen. Ni-take care ba? Amen. Okay. Huwag mo suli ha. <laughs> ni-sacrifice ba siya ninyo? Amen. Para ninyo? Amen. No, kung huwag pa mo kay Bao, ala, you talk to my wife. Ang ikatulong nakapasar ba si is he worthy of double honor Amen. so that is the reason why we appreciate pastors Amen. no dili tungod kay migot ah dili tungod kay naikog ka dili tungod kay maumay maumay trend <laughs> dili man trend trend pwede makamo. pwede maka di pwede ka di I make sure lang nga sakto pero di sad reason nga di ka appreciate tungod kay di ka ako Kaya di man magbase sa imong gana. Magbase man na sa pastor nga nagtuman ba siya sa ginoo. Kaya di man ikay gatawag na ang ginoo man. Amen? So praise the Lord for this message mga kaigsunan. And I hope that kanang ato gining hinumdoman hinumduman per me, not only today. Not only today. Because the appreciation for the pastors will not happen only once a year. Dili ni once a year. Dapat everyday gyud ni sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga nakay pastor, everyday gyud. Amen. Everyday kana diha ang blessing sultian ta mo. Dili tungod kay ako ako inyo pastor o pastor ko para makabenefit ko, dili mga kaigsoonan. Ang Ginoo mo ay nagsulti ani. Eh. If you take care of his man, daghan kay na nitabos Bible. God will also take good care of you. Daga na kayo na sa Bible. Even the harlot in the Bible. Gita-take care nila ang spy. Daga kayo naitabo sa Bible, mga kaisunan. Giblest sila si Gino. Gispare sila. And not only them, their families was spared by God. Let's pray. Heavenly Father, thank you Lord for this morning. Thank you for giving us This wonderful moment, oh God, and uh, thank you, Lord, for the opportunity. Nga mahimong usa sa imong gitawag para maglead sa imong mga And for me, Lord, kung akulang, this is not an easy journey. Apan salamat ka ayo, nabisa na ang mga kalisud, na ang mga ups and down, mga tunukun ng dalan. And. A lot of enemies along the way, ngabuot mo, mo stop sa journey. Imo jun gipakita, Lord, unsaka ka gamhanan, unsaka ka ligon nga defender namo ng mga alagad mo And thank you for providing our needs faithfully and uh, giving us guidance, especially sa mga ngit-ngit kayo nga part sa dalan nga imong ipasubay namo Lord, na hapon ang imong paggiya. Sama sa imong paggiya sa mga Israelites, cloud during the day and fire during night time. Thank you so much, O God, for doing that to us sa pagpangalagan ni mo. Uh, Many people did not see the road nga among gi subay But thank you, Lord, for allowing us to see it, and help us, dear God. Yadik maluya Lord. Please strengthen me and guide me to guide your people. Thank you, Lord, for this time, the invitation. Ika magpanalagin sa mga anak mo, Lord to come, to pray, to honor you, to praise you in this invitation this is for your glory in Jesus name amen, amen. how you appreciate god